Girekomenda na sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kung PDRRMC sa sanggunian panlalawigan nga ipailawom na sa state of calamity ang tibok Davao Oriental tungod sa netabong pagbaha og landslide nga hatod sa shear line sa miaging semana aron magamit ang calamity fund. Ang resolusyon gisumiti kagahapong adlawa Enero 23 atol sa special meeting nga gipatawag ni Governor Ninio Sotero E. Jr. nga maoy chairperson sa konseho. Ang rekomendasyon sa pagdeklara og state of calamity sa probinsya gibase sa gihimong rapid damage and needs analysis. Sa resulta sa Rapid Damage and Needs Analysis, anaa sa 63,377 ka mga pamilya sa Davao Oriental ang apektado sa kalamidad. Dako sab ang gibilin nga kadaot ngadto sa kabtangan, infrastruktura ug agrikultura. Mukabat sa 111 million pesos ang danyo sa agrikultura ug fisheries, samtang anaa sa 1.7 million pesos ang danyo sa livestock. Ugaling maprubahan sa sanggunian panlalawigan ang deklarasyon sa state of calamity, makahatag kini og gahom sa provincial local government unit sa paspas nga pag-access sa emergency funds o resources, lakip na ang Quick Response Fund aron madungagan ang lokal nga pondo alang sa mga pagpaningkamot sa emergency response, recovery o rehabilitation. Makatabang sab ang deklarasyon sa pagpatuman sa rice control sa mga basic commodities. Gipaabot pa kung maprubahan ba sa session karong adlawa Enero 24 ang naisugutang deklarasyon. Bisan pa man nga wala pa madeklara ang state of calamity sa Davao Oriental, padayon gihapon ang humanitarian efforts, relief operations o guban pang pagpaningkamot aron matabangan ang daghang residente nga apektado sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.